naranasan ni Jesus, na siguro mo na ba kung nasa kapadulong umaning kinabuhi sa kalibutan. Si Jesus nagtanyag man kanimo kaluwasan, gikan sa tanan mong kasalanan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala, hinluan man niya kung imong hinusulan. Si Jesus lamang gayud mao ang dalan sa langit. Dili man ang imong mga maayong binuhatan, kung sutaong buhat mo sa iyang atubangan, daw sama-sama hugaw nga trapulaman. Si Jesus nagtanyag man kanimo kaluwasan, gikan sa tanan mong kasalanan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala, hinluan man niya kung imong hinusulan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala, hinluan man niya kung imong hinusulan. Pwede na?